And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kadugay ba nimo makapili, oy? Okay, ako na lang, bi. Pagias ako, bi. Ay! Oh, careful. Ouch! May nilagani kay nasa tadayon ka. Kung ingon ana pa lang unta ka kaabtik nga misaw na ko sa una, diyang nahug ang akong pagbati nimo. Mas malipayon ka unta karon uban ako. Phoebe, nagsiguro ka nga magmalipayon ko, uban ka? You will never know until imong masuwayan. Phoebe. Nag-blush ka? Be, buhiin ako, be. Inunsa man ni, uy. Ikaw ang lalaki, pero ikaw ang nag-blush, ha? Oh, era kaayo ka. Way unay, di ba? Oh, okay, sige na. Mga na ta. Mas nindot ang mag-inom kung may lingaw nga kanta-kanta. Oh, sige. Dugay na sab nga nauli si Jeric. Matag gabii na lang at tungang gabii na siyang maabot. O baka makadlaw na. Og si Feby ang kanunay niyang ikauban. Dili ko gustong mga bubho, pero dili sab nako kalikayan. Hinaot pa unta nga kutob lang sa panaghigalang inyong relasyon ni Feby, Jeric. Hinaot pa unta. Wow! Kita ka? 100 ang score. Che! Chamba na, no? Sa gunson nga 100, champa. Okay, fine. Sige na, sige na. Okay, nindot ta kay tingog. Maka-in love ug samot. Ha? Unsay imong gingon? Ah, ay, huwa, oy! Be, amin na ng mic, be. Ako na sa mo kanta. Here. Thanks. Oh, wala pa din ni nga akong beer. Ah, matawag tag waiter. Mag-order pa ta. Unsa may imo? Ay, gusto na tong ato na inom. Let's just enjoy. Pero Enough is enough, okay? Igo na ang duha ka botilya. Dili ta maghubog. Lingaw-lingaw ang atong tuyo ug dili hubog-hubog. Fine. Ata boy. Unsa may nindot ka kantahon, ha? Ah, okay. Ah, kanina lang. Ganahan ko ani. Make believe it's your first time. Oh. Nindot na? Of course. Ganahan kay ko ani. This is siya taas. Maong kaya ra sa akong powers. Never heard ana. Nakadungog ka na tingali, walang ka mahibaw sa title. Yan na gud oh. Make believe it's your first time. Ah, familiar ka? Eh? Usba kuno bi? Usba, usba. Make believe it's your first time. O, di ba? Nindot. Ah, okay. I will sing it for you then mama ulit na ta. What? Kasayo pa. May trabaho pa ta ugma. Busa, mama uli na ta. Fine. Ay. Pastila ni Ray, dili na magid madala day oy. Unungan ta unta ka dinhe o paabot ni sir, pero dili na magid madala day. Musira na magid taon ang akong mga mata. Muna na lamang ko nimo katog day ha. Ikaw na lang bahala dinhe. Ah, sige na, salamat. Ah, na sige. Uy, sila na tingalon karon, inday, sila na ron. Ako nang ablihan ang gate ha. Ako na nang. Ako na lang. Sige na, katog na dito. Sure ka, day? Ah, o lagi. Ako na'y bahala. Are you sure nga di na ka mohapit na sa balay aron magkakape? Basig magduka kas kasada. I'm fine. Sige na, kanaog na. Okay, salamat. Ugma, nga ako na sang sakyanan nga atong gamiton, ha? Aron ako na sa'yo magkahatod nimo. Ah, yes, it's okay. Sige na, kanaog na. Oh, gablihan na sa katabang ang gate, oh. Okay, salamat. Bye. Ah, sorry, sa lips nimo natupang akong kiss ta. Mao pa'y gipaglingi nako. You still have the sweetest lips, Jeric. Phoebe, Gusto ko nga mga og lain pang how, pero it seems nga dili na mahimo. Phoebe. Jeric. Uwa sila makabantay nga ako ang nag-abli sa gate. Makita ko kaayo silang duha sud sa sakyanan. Kay nagsika ang suga gikan sa sud. Ug nakita ko silang duha nga naghaog. I have to go. Wait. Unsay pwede pasabot sa maong hawk? It's just a kiss. Okay. Yeah. It's just a kiss. I have to go. Ambing. It's just a kiss. Kiss ra para nimo, Jeric. Pero dako na kay kinig impact para nako. Shit. Gipasamot mo lang gyud ang akong kagustuhan nga maangkon ka. Ug kamay na lang. Kamay na lang. Nasayod ko nga makuha ta ka, Jeric. Kamay na lang gyud. Ngano bang nagpadamag ko sa higayon? Nganong gihagkan ko man si Phoebe? Well, it's just a kiss. Baliwara ka to. Oh, ano ba si Dora? Wa man dinhi's may gate, aron masira na niya balik ni pultahan sa gate. Jeric, Oh. Abigail? Naa diay ka diha sa ngitngit kabahin? Nganong naa man ka diha? Nagpaabot nga monaog ko sa sakyanan ni Feby. Oh. Close the gate. Oh. Jeric. Shit. Shit! Siya diay miabli sa gate. Ay, naman si Dora. Nganong siya may nangunay pag-abli sa gate. Shit. Nakita kami niya ni Phoebe nga naghawk. Damn it! I don't care. Ngano bang mahadlok man ko? Wa na ko'y labot niya, di ba? Nagpabili lang siya dinhi sa akong kagustuhan nga mag-antos siya uban ako. Busad di ko angay nga mabalaka. Kung magpadayon nga ingon ini nga among relasyon ni Phoebe, ingon lang nini kanunay kakaan. Way hasol. Mahimong mahug na gyud sa dili madukay ang akong pagbati ngadto niya. Ug dili ka na imposible nga mahitabo. With Phoebe, nakasiguro ko nga mahal ko niya. Bisan unsaon pa niya sa pagtago ang iyang gibati. But it still shows. I know nga wa pa mawa ang imong pagbati nako, Phoebe. Nakabiya na si Jeric. Magdali ko. Mulakaw na sab ko aron makabalik ko dayon. Kinahanglang makasulti mi. Nang, Nang Dora, Ay, day, day. Nang mulakaw sa ko ha. Ikaw sa'y bahala ni Jera. Di man ko magdugay, Nang. May pakikitaan na ko. Ah, way problema, day. Ako na bahala sa bata. Salamat, Nang. Ngano ka nang hagad man og laag si Dana? Wa tingali lingaw ni Bayhana ay. Gilaay tingali. Sayo mang nanawag nako kay maki-shopping ko, no? Ay, siya na tingali ron. Come in, girl! Dana, Oh. Ikaw? Oh, come in. Nga na ni Aka. O sa bang hangin na nakadani mo din sa akong opisina, ha? Come in, Abigail. Di na ko magliko-liko pa sa kong tuyo ni mo, Fabi. Unsay mo tuyo, Abigail? Likayin na ang akong bana. What? Nakita ta mo. Dili ko buta, Feby. Og nakita na kong inyong gibuhat sud sa imong sakyanan kagabi. Oh. And so? Palikayan ni mo na ako si Jerry? Likayin na siya. What if dili ko? Feby, What will you do? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!